Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, naata diri na porsyon sa marker ni Magellan guys, kay medyo daghan maning plastic diri. Atong pamuniton para limpyo ja guys. Atong i-maintain ang kalimpyo sa turismo diri sa lungsod. Kuan deron, September 5 guys, hapit nagpasko niya kuan, hapit nag kuan, Pasko niya. Ang Pasko ay panahon sa pagtinabangay, pagpinasaylo ay sa mga kontra guys. Dapat kuan kanang magtinabangay jud ta kanunay para mas maintain nato ang kalimpyo sa atong turismo. Ang Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Mga itong buhaton guys. Guys, kaning mga kuan guys na kani. Mga kuan plastic bottle. Yan kani guys, mga plastic. Dapat yo guys sa katong mga ligo diri nga porsyon, dili lang nato biyaan guys, dapat dalhon ngadto sa mainland. Hangyo lang nako sa mga turista. Atong tabangan ang Canigao Island, di na to kuanan atong bisag natay mga basura guys, ato lang dalhon sa mainland. Atong isud og sako nya ibilin ra sa pantalan ngadto sa mainland sa Matalom, Port of Matalom. Okay guys. Once again, kuan, kanang hangyo lang nako sa katong mga ligo diri sa kuan, diri sa portion sa tabang guys, medyo biyaan ra guys niya na mga ligo ba. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa Canigao Island. Domingo ron guys, September 5. Para September 5, 2021. Live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa